Uy, yati ako biya abanda. Hala, nagdula sila. Mapil like ko. Uy, apil ko, boy. Uy, apil ko. Pil ka, kadako na nimo. Sige na, good. Bata, pabitaw ko, please. Bata, una-una ra na nimo bata. Badman mo, apil ko ba? Hindi mo papil kayo kasabaan mo si papa. Aw, di mo papil na. Maya ka, juga ka ron. Yaka da ka, wa may labot. Aw, maya ka rin, ha? Basta na ka nun. Hindi ko papil, ano nyo? Stoy, kung saan man yun na bata? Utro po na daw, ay na paminawa. Stoy, di mo maminaw na ko ba? Paminaw mo ba? Kasi nagana maminaw nimo na utro mo kabalingag. Huwag mo kumano na ka na yung jaway. Anak na ko na. Sunod lang. O kawayo man na nyo. Bantayan mo na ako. Kuma, mag-ibapil. Ako gibapil. Mag-amo na kita.